Una sa tanan, maayong buntag. Atong hinduman mga igsuon, ang atong ibanghilyo ni ining kabuntagon, naghisgot kini sa pagpili sa atong Ginoong Hesukristo sa 12 ka disipulo. Atong hinumduman nga sa iyang pagpili sa wala pa siya magpili mga igsoon, mitunga siya sa bungtod. Atong hinumduman sa ilang panahon, ang bungtod tua ang presensya sa iyang amahan. Nangayo siya tabang pinaagi sa pagampo. Bisag tuod wala gibot lang din nga bahin nga kini nga sa Marcos, no? Una nangayo siya tabang sa amahan nga makig-uban kaniya sa buluhaton dinhi sa kalibutan. Ato nakita nga ang mga tao, ang mga iyang gipili, pinaagi sa pagampo, dili aksidente nga napugo sila sa ilang pagsunod kaniya, kundili desisyon nila ang pagsunod diha sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay nakita nila nga ang kaayo sa Dios sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mo ginatong hinumduman nato nga ginagmay o minaggo nga sa mga bulaton diha sa gingarian sa Dios. Mata sa tao wala ka naibili, pero mata sa Ginoo dako ka nagpuyen kay ngano man maingon ko kay gibuhat man nimo diha sa mapaubsanon nga pamaagi. Hinumduman nato nga gusto sa Ginoo diha sa atong pagsunod adlaw-adlaw nga hinumduman nato nga katong yung ibanghilyo ni aging Domingo nga atong pamalandungan. Mabag-o man ta o madugay na ta diha sa ministry, dili exempted nga mo sakang atong mga katupan nila nga ang pakahambugiro, pero diha sa gingharian sa Dios ato ginang ihikling pinagi sa mapabsanon. Nagaingon siya, inyong puy-an ang kaniya sa usa ka bata. Ngano man bata amang gihingong sanglinan, sanggi pananglitan sa Ginoo. Ngano ang bata sa dihang mapandol siya, dali siyang makabangon, muadto gid na sa iyang gilikanan. Bata kay inusintiman. Lahi man ta karon, kita madagko na pag mapandol ta, bisod na din ta makaduol, no? Kay ngano man na naman tay kagulingong prinsipyo o garbo. Kinahanglan gyud na ato nang ipaubos. Munang ingon nga sama sa usa ka bata, ang mga bata mag-away, pildi lang ang mga ginikanan. Ang mga ginikanan nagbungol. Ang mga bata, grabe maghuman away dula. Kamo magbungol mo na nga ang bata nagid nang kanya iya nga mapaubsanon. Mausap kita, no? Nga diha sa atong pagsunod adlaw-adlaw. Dili buot sa Dios diya sa yang simbahan o iglesia nga magkanya-kanya kita kundili. Atong ibalik atong relasyon sa usag-usa diya sa atong leader, no? Kita nato sa atong unang pagbasa karon nga ang atong si Saul gitugyan na siya sa Ginoo kang David. Pero atong hinumduman si David nadani lang siya pagkuha sa sidsid tungod sa sugyot sa mga tao. Muna challenge po nato ni isip kita mga leader, no, naman tay mga matupad
pinulungan sa tong obispo mga alipuris no nga before ta mo buhat sa mga di na may mga sugyot sa mga tao nga maayo gyapon di man tanan pero mamalandong patakini kabubuton ba sa Ginoo unsay tubag ni Saul nga ang akong pagkadaotan imong gimaslan sa maayo munang giingon diha sa panultihon si Kapitulo 17, versikulo 3 ba na, kung ako masayop, nga, ang maayo, ayaw baslig, dautan. Kaya, baslani mo ang maayo ug dautan, ang dautan, dili gid na mubiya sa imong panimalay. Usay, di ta makabantay na kay mingon man ta nga, tungod sa atong, magdako atong ulo, muna ingon nga, sa dihang, kita dili man ta mga perfecto nga mga tao wala gitay kanang pag wala ginaya gitugot sa Ginoo nga kita ang manimalos o musga diha sa atong mga leaders o sa diha gidilighan sa Ginoo no ato lang nga magbuhat kita sa kabuton sa Dios balik ta sa atong ebanghelyo nagkalaing tao nga gisunod ni Kristo pandusira ang iyang gipili nga mga apostolis nganong gitawag man sila nga mga apostolis o disipulo tungod kay ipadala sila sa lain-laing siyudad sa Israel nganong 12 man pod ang gipili ni Hesukristo nga mahimong ilang apostolis kahit tungod ang 12 nga numero nagsimbolo sa 12 katribo sa Israel. Diin naa didto ang mga piniling mga tao. Sige bitog pamalandungan nung 12 man na. 12 usay tulo isa. Lain bitaw mga gaspi ni agi nga tulo. Sige ko pamandukan tulo Amahan, Anak, Espiritu Santo. Isa inom na to ang Dios isa ra po nagsige ko na kog hunahuna nga 12 kanila mo ni ang 12 katribo sa Israel. Pinagi sa 12 ka mga pinili maghimo si Jesus og bag-o nga katilingban sa Ginoo. Pinaagi kanila isip pagpadayon sa misyon ni Ginoong Jesucristo. Yatagan sila og gahom ni Jesus sa pag-abog sa mga yawa. Otoridad sa pagpangulo sa mga bag-ong pinili. Sa una sa mga apostolis, ang atong mga lideres usab, mao ang mga pinili sa Dios sa pagpangulo o paggiya kanato isip usa ka mga disipulo sa atong Ginoong Jesucristo. Mao angay natong sundon ang mga anaa sa otoridad o gahom kay kung ato silang supakon yatong hinumduman samara kini nga gisupak nato ang Ginoo. Amen bata. Magmisunanon kita sa atong mga lideres sama nga nagmisunanon kita diha sa atong amahan nato sa langit. Amen bata. Muna atong ebanghelyo gihangyo ang tanan sa pagpanindog.